Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw dai karong Huwebes no, pitsa 21 na sa buwan sa Mayo, tuig 2024 o 26. O sa dili pa din no, shout out di ay ko sa tanan nga nagsunod ang indramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no, sa pagpaminaw sa suliran ug handumana no, mga ka-listeners no, o mga ka-followers o karon no. Ubani ko sa pagpaminaw no sa suliran punto legal man o medical. Hasta ang handumana no sa kaawit o bahin kini sa mga kaagi sa gugma no, mga ka-listeners no. Bay no. Dito maglangan niya ang suliran ug handumanan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin sa akong amahan o bahin sa mga makuha sa iyang legally adopted nga anak o anak sa iyang kabit. Aron ni sabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Umiyo mo ka boy. Magkukusa naman lang minga. Wa naman ka. Nak, may importante niya na istorya. Bahin sa unsa man ma. Bahin sa kabili ni Papa niya. Ha? May mga yuta si Papa sa probinsya? Udong, o gawas anak, napasyaelaing mga katigayunan nga inyong bahin-bahin nun. Unya, kinsa may gibinlan niya ma. O uwa man siya magbilin og last will and testament. Na? Ha? Unya, unsaon man na ma. Wa pasab ko mahibaw. Unya na lang na nato istorya hagbalik kung malubong na sa papa ninyo. Pahuway sa dayon, Dong Rene. Pahuway sa dayon pa rin eh. Excuse me. Unsay ato? Naibaw ko nga wa mo magkailan ako. Ako di si Lloyd. Anak sad ko ni Papa rin eh. Unsa? Wa mi magdahom nga gawa sa giadapt ni Papa. Naadi ay siya laing anak sa laing babae. Og sa akong tan-aw, murag manghud ra siya nako. Mong nahibaw ko nga bunga gyud to siya sa pagpakasa ni Papa. Unya, unsaon man ni nato nga wa may gibilin nga last will and testament si Papa. Unsaon man nato pagbahin ini? Kung ato na lang kahaipatas tanante para fair. Fair? Ngano Phil? Tanaw nimo. Fair ba gud di ay kung pareho ka o madawat sa among madawat? Phil, kami mo itinuod nga anak ni Papa. Ikaw, gisagop lang ka. Gina, anak. Ay pagsultig ingon anak, uy. Legally adopted si Phil. Kunaon na ma. Asa man ang iyang adoption papers? Na, manay dakong problema ron. Kay wa na yun ako makit kung hain na. Nya unsaon man ni nato? Ako pa ni mo no. Ayaw ko tagi og share ng imong isuon nga adopted oy. Nya kana pong anak sa kabit yung Papa. Dong, No na ha. Gi-adapt na ni Papa mo si Phil. Di padugay. Kaida niya. Dako na. Nya kana anak sa kabit ni Papa mo. Karon na nagpakita nga wala sa Papa mo. dong. Ma'am, kung buot na ginunaon, ikaw ra maoy na ikatungod sa kabili ni Papa mo. Di ba? Mas maayo pa tingali oy. Ako na lang silang prangkahan bahin ana. Ngawa sila'y madawat. Bisag gamay ti. Wa gyud. Phil, dili ka maikog mangayo nga adopted naman ka? Pero legally adopted ko ti. Kung sa balaod, naadyo'y katungod.
Mao na akong pangutana. Wa ba gibilin si Papa nga kabili nato? Naalagi, Lloyd, pero wa kay labot. O siya wa? Sa ato ng amahan. Mao nga nag-idaw na ako. I-fight gina na ako. Kuhaon na ako akong bahin. Unsa? Ang adopted ni Papa ug ang anak niya sa iyang kabit, parehas gyud nga nag-apas sa kabili ni Papa. Mao nga naglibog ko kung unsaon ni nako pagbahin-bahin. O kung may share ba gyud silang duha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil. Pero wa makit-i ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat og bahin sa kabilin ni Papa? Ikaduhang pangutana. May anak si Papa sa laing babay. May katungod ba sad siya nga makadawat sa kabilin ni Papa? Kung naa, mga pila pud ka percent. Ikatulong pangutana. Gawa sa DNA. Unsaon pagpaagi aron mapamatud-an gyud nga tinuod siyang anak ni Papa ngadto sa laing babay. Ikaupat og katapusang pangutana. Way gibilin nga last will and testament si Papa. Unsay maayo na buhaton bahin sa pagbahin-bahin sa maong kabilin. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw kahit punto legal man ang ato ang pagahisgutan karong adlaw, no? Sa tanan nga mga naay legal nga mga concerns, mga emotional nga mga pangutana, question kabahin sa inyong mga dokumento, katungod, no? Sulod sa kaminyoon, sa pamilya, isip anak, sa pagpanrabaho, question sa inyong mga kabutangan, no? Or inyong katungod sa pag-angkon sa mga properties ninyo. Ipadana please ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Please like and follow guys sa tanang wala pa nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Bathan nga official page nako sa Facebook. Lahi na sa ako ang personal account nga Elaine Tantengco Bathan. Lahi man nag-picture. Please like and follow both. Ug sa kiniyang akong suliran official writers page. Mag-remind ko sa tuwang mga pinalanggang sukintig paminaw og mga letter senders guys. Dito ra man gyud pwede mapadaang yung mga pangutanag mga suwat sa kiniyang akong suliran official writers page, ha? So adto lang nato ipadala. Punto legal ta karong adlaw ang ato ang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Gina, na naani siyahang kabilin sa iyahang amahan nga naay legally adopted nga anak og anak sa iyahang kabit. Agoy, ka-complicated mag-live sa iyahang tatay. Anyway, mo niya mga pangutana guys. Legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil, pero wala makiti ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat sa kabili ni Papa? Okay, when you say legally adopted, it means to say ni go through siya sa legal nga proceeding or procedure sa pag-adopt sa usa ka bata. Ang ending ani kung ni go through ta sa legal nga pamaagi is this, usara gyud nga ang iyahang birth certificate na ilisan gyud nga ang mugawas nga amahan ang imong papa. That is the only way. Di ka kaingon nga wa makiti ang iyang adoption papers, Gina. Sayon kaayo ni. Kuha dito sa PSA o birth certificate ni Phil. Kung inigkuha nimo sa birth certificate ni Phil, ang mugawas nga papa is ang imuhang papa, yes, legally adopted siya o ang iyahang birth certificate will be the document that will suffice. Birth certificate pa lang, sapat na para mo pamatuod nga anak siya o legal siya nga anak sama nimo. Pariha mo ranking, pariha mo level. Same. Okay? That's the only way. Ayaw na mo giskutan ng adoption papers. Mahibawaan na ninyo dito sa PSA. Kay kung legally adopted, good siya, maugod na yung magpamatuod. Birth certificate niya. Why lalis?
wa istorya. Wa gay siya birth certificate, di siya legally adopted, wa siya katungod, I'm sorry to say. Ikaduhang pangutana, may anak si Papa sa laing babay. May katungod basad siya nga makadawat sa kabili ni Papa kung naa pila pod ka percent. Okay. Ako ang nasayran nga mayong kagkabit, anak sa kabit sa imong Papa, meaning to say, wa pa na anak siya, no, akong mang-i-check good kay murag buhi pa man imong mama, no, so anak sa gawas ni siyang bataa. Yes, naa siya, but because ang bata is anak sa kabit is considered as born out of wedlock, gawas sa kaminyoon, therefore illegitimate ang bata. Di parehas ni mo o di parehas ni Phil kung si Phil legally adopted kay nayangan sa birth, legal, legitimate man mo nga anak, okay? Pero kaning usa illegitimate na ay katungod but limited, no? Di parehas ninyo nga anak nga legitimate, no? Pila ka percent, one share, no, of one legitimate child mo na iyaha. Ikatulong pangutana, gawas sa DNA unsay paagi aron mapamatud-an ni Lloyd katong anak, no, katong igsuon sa gawas, katong illegitimate nga tinuod gyud siyang anak ni Papa. Okay, the only way to do it other than DNA is tanawan na to initially kung ang iyahang birth certificate gi-acknowledge siya sa imuhang Papa. Because if gi-acknowledge siya sa imong Papa, then by law, without the DNA to dispute o to refute or to question the paternity, automatic siyang ilhon, no? Ilhon nga tag-iya sa mao, tag-iya anak sa imuhang Papa. Anak sa gawas, of course, no? Ikaupat o katapusang pangutana, walay gibilin nga will and testament or last will and testament si Papa. Unsay maayo na mong buhaton bahin sa bahin, no? Or pagbahin-bahin sa among kabilin. Then, the only way to do it is an extrajudicial settlement of estate. Anak na siya, no? Nga meaning to say, unta lang, kung magkasinabot lang mo, nga mga manag-igsuon, no? Even ang kanang anak ni Musgawas, kung saan yung pagbahin-bahin, why greedy, everybody knows their place, kibaw, kinsay kabaw mo ba nga ako, legitimate ko, ako, adopted ko, pero kuwang akong papeles, pero atong inon okay, pero giilakas imuhang Papa, kamo mo, acknowledge po mo, ikaw, anak kas gawas, naatay kanang connection tanan, and unsaon yun ni pagbahin-bahin, and you only take what is rightfully yours. Extrajudicial settlement of estate yun na aron dili magkagubot, no? Unta hinaot, unta inana ang inyuhang pamaagi sa pagsettle sa estate or mga nahabilin sa inyong Papa. Kay kung dili gani aw magkinahanglan yun mong korte, no? Para ang korte mo'y magbuot, no? But again, tanawon yun nato ang katungod. Again, kung si Phil, what if, no? Manis yung pangutana, pero ang question, what if si Phil, what day ang iyang PSA? Meaning to say, di siya legally adopted. Honestly speaking, kung ang balaod ato ang sundon, wag yun siya makuhang katungod, kay wag man siya pruwiba nga anak siya. Pero morally, kung kabaw pod mo, no, nga kanang gitanaw pod yun ninyo siyang igsuon, or anak pod si imong Papa niya, willing pod mo nga muhatag og bahin niya, o hatagi lang pod. Pero, kung pananglitan, di mo kana, no, or si Phil, mayon pod nga di pwede, diha gyud na magkasugod. Muna ako ang pasabot nga magkasinabot lang mo. Or, kibaw gyud mo, nga paski pag wala sa birth certificate, kinakalimtag acknowledge, pero dili na mo question nga anak yun siya sa inyong Papa, ang katong usa, then, hatagan ninyo siya, kung pilay gitagan na po sa balaod nga iyahang share, then I think everybody is happy. No? Ana lang yun unta ta, guys. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe.
RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Eastern Samar ang atong tatampo nagdasangan nga RR. I love you, Rish. RR. Muna'y tinuod, Rish. Love di ka. May chance ka ko. Ang tinuod, R. Nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, RR. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Rish. Daghan jiping salamat. Yamatra? Uyab nung ni Rish? O lagi bay. Iyan akong gisugot. So yaya ko nimo. Ikaloyan na bay. RR. Rish, noon sa ka? Anong kaulam kinang naon nimo? Nag-away sila si Mama ug Papa. Ha? Na problema ko ini kay si Mama. Nagsige na malang kukuyog sa iyang mga amiga. Nagsige giinom. Uy. Wala. Onya si Papa nimo. Ay man. Ambot ko na sa to paingon. Kay pila naman sa kadlaw nga wa mo pa uli sa amo. Oh, mo ba? Ar tabangi ko pi. Saan di ka pagtabang? Ato na lang puyo sa amo. Aron ako'y kaabag sa pag-atiman sa kumanga manghod. Ka na rin eh? Sige. Adto ko po yun sa inyo. Rish, lakaw sa ko ha. Asa man ka? Mupauli ko sa amo. Imo kong biyaan? Dili ko eh. Biyaan ka taon. Mupauli ko sa amo kay magkuha ko atong makonsumo diri. Balik ba ya ha? Oo. Kumusta ba nag-ibong pag-eskwela, RR? Okay raman, ma. Nganong tagsa raman kay kang mupauli din sa ato daw. Bisay mo ko sa akong pag-eskwela pa. Mao ba? Maong tagsa na akong makapauli sa ato. Kung mupauli mo gani ko din igor ako nga magkuha sa akong makonsumo. Yay. Pa, ma, mubalik din ko ha kay daghan pa kong assignment good. Sige. Unya, kano sa magkamubalik din Mutong nga raw niya ko din pa. Kung wala ko'y makaon. Uy, at kadaghan kong bugas ini. Unya, di paghihipon. Ako lang gidaghan aron na makaon ang imong mga igsuon, Rish. Salamat, Arha. Dako gid kayo kagikatabang namo. Ayun na nagunaw na, Rish. Ang importante nga makatabang ko nimo kay love man kay tika. Salamat, Ar. I love you, Rish. I love you too, RR. Ay, salamat kay wala gid ko'y klase. Makapauli na ko silang Rish. Matabangan na nako siya sa trabahoon silang bahay. Dali. RR. Uy, Rish! Nakot sa ka rin eskwelahan. Nibiya ko sa amo. Ha? Nga naman? Niuli si Papa sa amo. O gikuhang ako mga manghod kay iyang dadon sa Cebu. Unsa? O nibiya ko sa amo kay gusto ni Papa. Nga dadon po ko niya sa Cebu. Dili ko ganahan mo kuyog ni Papa sa Cebu. Ar, dili ko gusto nga malayo ni mo. Salamat, Rish.
Oh, uy, Rish, may tapad mo tinako. Kita na lang duha din sa amo. Kaya nga ako mga manghod, gida naman ni Papa sa Cebu. Og si Mama sabsa akong nibawaan, na nagikatipon nga lain. Og kita na lang duha din sa bahay, nga mura nagmagtiayon. Mao nga, buhata ang gusto ni mong buhatan ako, RR. Rish. Buhata ang gusto ni mong buhatan din ako, RR. Rish. Basta. O, lagi. Tuman na gid. Magkapit na lang kong sudan. O adto na lang kong magkaon sa bahay. Aron magadungan mi ni Rish. Oh, huwag ka maglungag. Wa ko ganahi, uy. Ha? Hanggang huwag ka maglungag na gabi naman. Nalingaw ko sa cellphone, uy. Mawa ko makalungag. Paglungag na lang diha, kay mga unta. Oh, Rish. Oh, Rish! Nasaan ka? Nga nang ibalabay man mo ako magamit? Kuha na! O pauli na sa inyo! Oh! Ano di ka? Gikapoy na ko yung kahintanga, uy! Hasol nga ikaipon! Oh! Mambalik na lang sa gipuyan! Kay makigbuwag na ko ni mo! Rish! Wala may magkasinabot ni Rish, maong nagbuwag mi. Og nibalik na lang sa ko sa akong gipuyan. Og akong nahibawan nga may lain na sa siyang kaipon. Samtang ako, nagpadayon sa akong pagskwela. Dinhin ang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kat mga higalan kaagay ni RR nga taga Eastern Samar uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagaluhan. Imahe. Ang mga kaagay gibahatan na doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa pagpadaw sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpanila.